Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumyang bahin sa sidro, ug itanom ko kini sa kinahabugang bukid sa Israel. Mananga kini og mamunga ug mahimo kining matahom nga sidro. Magpuyo sa ilalom niini ang tanang matang sa mananap, ug sa landong sa mga sanga niini magsalag ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan, masayod unya nga ako, ang Ginoo, maoy moputol sa habog nga kahoy ug mopataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mopalaya sa lunhawng kahoy ug mopalambo sa laya nga kahoy. Ako, ang Ginoo, nagsulti niini ug tumanon ko gayud kini. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo o daotan, dinhi sa kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta maoy nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Ug inig kahinog na, galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga mo'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini ug makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kining dagko ug ang mga langgam manugdon o magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tawo ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kung ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan.